Dili mo minus 30 kabalay sa sitio Tarcom, dapit sa boundary sa Barangay Lahog ug Busay ang girekomendar sa QRT responder sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mohikling tungod sa pagdahili sa yuta sa ibabawang bahin sa dapit. Sayra natong detalye nining report. Naabtan sa balita misdag kining mga disaster responders nga maupay pagkanaog gikan sa landslide area ug mi-advise sa news team nga dili na lang moderitso tungod sa kadelikado ug katandugon sa kahimtang sa yuta. Sa kuha nilang hunagway makita ang dakong konkritong paril ang nahapla dungan sa pagdahili sa yuta tungod sa padayong pagbundak sa uwan. Giingong naalihan sa punuan sa kahoy ang nahugnong kural o gamayng lihok sa yuta, piligrong mudailos kini. Sa ubos gabahin di nahimutang ang kabalayan sa mga mulupyo. Gani nagpangatagak na ang mga dagkong bato di nitugpa sa tangkal sa manok o aduna usay mitugpa sa abuhan sa usa kabalay sa ubos. Tumba gyud siya ang paril ba? Paril. Niya. Og magsigit ang uwan, delikado nga kailangan immediate magawas yun din niyang nasa ubos kay mudahilig ko. Mudahilig naman ko siya. Delikado na nga ito sa babaw. Sa pag dawat sa reported, ganyan si Ralan, nay naigo dito balay pero negative rasad ang mga kanang tao nga nay naigo. Mga balay ragid ang Subay nini, girekomendar sa QRT responder ang pagpahikling sa mga tao ilabi na panahon sa kagabhion aron malikay sa kakuyaw. Miuyon usab ang mga apektadong mulupyo tungod ug alang sa ilang kaluwasan. Immediate evacuate lang siguro sir. Naaman sila GM dias duol. Dito na lang siguro ibutang. Huwag bantay-bantay lang niya, huwag sumalagan niya. Ulikay lang niya sa bedre. Kay kuyaw mga dito ang padir. Dahili namang usang yung katunga. Aksyon siya kwasad. Oo. Ngandag na. Nag-profiling na usab ang Barangay Lahog sa mga mulupyo nila nga apektado sa paglihok sa yuta. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.